ba? Opo. Dapat. Sara ng pate. Batok. Lechon kawan. Yan. Utak po. Utak. Opo.
tawag na lang daw sa'yo. Tapos, ano na lang, take out na lang natin. Anong pwede? Anong gusto niyo take out? Okay lang combo? Oo, sige lang. Isa lang. Isang combo nga pre. Yung ano lang naman. Alam ko na yan, alam ko na yan. Yun lang. Magpatanggal ko pala ito. Tanggal.